o mga bahagi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta kay tayon lamang kini o kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Versikulo 20. Pagtigom hinoon o mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit, diin walay taya o anay nga makakutkot niini o walay mga kawatan nga makadawat niini. Kay hain gali ang inyong bahandi at wa usab dito ang inyong kasing-kasing mag-ambot. Mahal na mga Diyos, nini nga kabuntagon amo kang pasidunggan o pasalamatan Ginoo. Ikaw ang Diyos nga among maisa matuboy among masimba nini kabuntagon. Amen. Salamat amahan. Ikaw Ginoo magabukas sa matag usa namo kasing-kasing ablihi kini o Dios. Ayaw kalimot pagbuhat og mayo og pag tinabangay kamo kay mao kini ang halad nga makapahimo sa Dios. Mo ni mabuta nga dapat na to mabuhunan ta diha sa langit, no? Kini ato pagsimba mga pagdaig sa Ginoo, no? Mo na gibuhat na to makalipay ni sa Ginoo sumala pa sa balaan nga kasulatan, no? Mura nga importante kayo sa kinabuhing Kristohanon sumala pa sa Biblia nga dapat kitang mga Kristohanon mo ni angay na tong buhaton, no? Ang unang butang nga gisgutan sa Biblia nga pinakamaayo na tong ipuhunan mao gid ang kalag sa tao, no? Basahon na to ang Marcos kapitulo 8 bersikulo 36. Marcos 8:36. Basahon na to. Busa pag-awit ang mga bituon sa kabuntagon o ang tanan mga anak sa Dios, mga anghel, no? Mga daig sa pagsinggit sa kalipay, no? Muna nga dili lang kay ang Dios ray malipay, napay mga anghel nga malipay sa diha kuno nga ang tao muduol diha sa Ginoo, no? Mubalik sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Muna nga gisgutan sa Biblia nagsoon, importante kayo ang kinabuhi sa tao sumala pa sa balaan nga kasulatan. Muna nga kitang Kristohanon dapat angayan nga musulti ta sa atong mga kaigsunan, mga silingan, mga parinti. Santiago kapitulo 5 bersikulo 19 nga to sa 20. Mga igsoon, kung usa kaninyo na salaag gikan sa kamatuoran ug may nagapabalik kaniya